Saan pag ginawa na sujo? Testingan na itong iyo ni Mr. Bulbul. Okay, tos! Kurusin ko! Ito na eh. Murim dyan. Siya. 1, 2, 3. Wala ko ilasa, pareho na. Mura na mag-beer. Hello, good morning na po. Ay, good afternoon na di ay. Siyang weather karon dili maayo. Ulan-ulan na pod. Matuday ko og sentro kay makikita ako amigo man si Chupapi. But unsa to? Sayo man kay ganyan nawag. Na daw may buhaton. So let's go. Oh, nanami diri si Chupapi. Oh. Yan naman dahil ganyan nawag ka. Yan sa'yo mga ikaw makakita inom. But mo. Magaling kang kupal ka. Alas 9 pa sa buntag. So na itong isa may pulutan. Sangyop, asal. Nani siya problema ba? Kaya sa'yo mga kayo nanawag. Alas 9, mangiinom. Alas 9 sa buntag. Nawagad mo, tanah ko. Harap ka! Busit ka! Sendo! Adik! Karneng baboy. Ano Drio? Oo. Ay lang kakto na ito ha. Saan ko na ito eh? Sugba? Samyup sal? Ah, po'y gamay anak. Wala naman kurang gamay. Ayun, kabuk. Oh. Okay na eh? Oh. Kahit lang po tag-kimchi gamay eh. Ah, mata mamalit og beer dito ra o sa kiwi o diri? Og sujo. Mukbang. Ay, tag-sujo. Wala pa ikaw katilaw sujo. Katong light. Two-board light. Pituhan na lang. Ito yung isa gani. Pare, sakto. Wala. Butang irang isa ka buok. So. Saman guys. Muna siyang playboy diri sa Norway. Playboy pero wala uyab. Kano siya ba? Playboy. Ano ba to? Sige lang siya play. Sige lang siya play sa ihang boy. Okay. Wala. Mali ka niyan. Tawa ka balo na din siya ko ano, big bike. kapatid. Big bike 1000cc. Bago niyang palit. Makita ko siyang big bike unya. So yung padagan. Oh. Pili palitan na yung bike. Ano ba to? Pili presyo na ba katong kan sa bus mo? Ha? 20,000 kroner? Mahal lang. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! 100,000? Mahal eh. Di ba be? Suki yung dagan ba? 1000cc. Mali ka Valentino niyan. Rossi. Mali ka niyan, kapatid. Valentino Rossi. Hi. Mag-inom na siya kaya nasa problema ba? At sa Mag-Asian store. Tara. Kapalit na ni og kimchi. Og kaning murag mushroom. Chupapi Vlogs in the house. Ito na lang mi og liquor store. Kaya mamalit ni og soju. Korean style meron. Ang buang oh. Oh, bit na yung big bike. Siyempre na. Mahal ka na yung big bike. 100,000 pesos. Kaya electric. So, kini udagan. Pit na ta. Pit na ta sa liquor store. Suju.
Yan yung una dia. Mahal kayo ba? Man to tag 134 kroner mangguro to. Apa jud to? Manamig palit. Manamig palit. Uli nami kay magsugod na mig shot og mukbang. Para mo hubog ni Chupapi Vlogs. Naroon dire nagkuwag bike. Electric bike. Kaya walay bus, bike rami. Padung balay. Doon na naman siya sa app. Na pero wala ko yung card nakabutang oy, nawala kay Bips akong ginagamit. Di ba ko kasulod sa akong internet na ako? Kasulad. Abri ha, buang mo na yung one. Paulit kami. Kay giwaw ng camel. Pawili daw yung big bike. Pawili ha ba? So, start na hapit namin naman sa among mukbang o tagay is live. Chupapi Vlogs, nagbuhat na siya sangyang. Among sangyok, gamay ra, igura pang pulutan. Gamay ra. Si mura na taon. Igura pang pulutan. May edit pa na mo. Uy. Soju is live. Hindi bali na ako gamay lo. Murag init ko kayo. Sibog, sibog. Saan pag ginawa na sudyo? Gusto nga na pag-iimot ni Mr. Bulbul. Oh, ang taho. Kanila ko ba nito? Wala siya no? Madrid ba ito? Kaya nawala na rin si Suarez ako no? Nanak na sa... Sama na. Si Biblia ba ito? Akong bani Fernando Torres sa una. Ano, wala mo, Mr. Bulbul ba? O anak-anak ba o utang anak? Sama ka ay. Imuha niya? Imuha niya? Ako na, ayun. Nabula ko? Kuha sa inyo? Paano ka niya? Ayun, pagbutang. Imis, ano gamay ba? Tunso, lagod na Korean. Babay, ikot na! Magaling kang kupal ka. Uy! Ambak! Oh. Ayun. Oh, wala to. Okay, tos! Kurusin ka! Ayun to na eh. Murim dyan. Siya. 1, 2, 3. Wala ka ilasa, parehara na. Puta ina, ano ba to? Sige ka na. Wala pa nila, pa kayo. Baga. Oh, sumurit! Skubish, lol. Hilong gawa. Sumurit, kung pa. Kasi magkasapang tao din ako. Kira-kira. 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 Okay kayo. Pwede naman sa pait. Marabag. Rapin na lang. Shout out kay Lau, kay Barbie.
Sunod na pod. Sunod na pod. Tayo na po, salamat. Salamat. Hello. Muna may uli na si Chupapi. Hubog na siya. Di na siya mainom. Napay nabilin 2 ka beer. Di na siya kagwantak. Mag-bike pa rin siya guli. Yama, nag-istorya. Thank you for watching. Misagway pulos akong vlog. Just enjoy. God bless. Peace.